Sa tea, mga girls, face. Agoy, bayot, di malitok, oy. Tungga-tungga din kag ano. Dietary supplement na wine. Di ni siguro ni makahubog kay wa may alcohol. Dai na ami diri karon sa Wine Woods Apo. Welcome to Wine Woods Apo. Nalulod na mo. Ito ang bayaran. Sino ba ka? Entrance. May pasok. Ala. Ang hatag ra? Mas. Magmas o sa mani. Yung lista mga kapangalanan. Ay, hindi ako magmas. Nagpa-picture pa ko. Una sila pa-welcome. Welcome. Kanang mga kuan ng mga wine. Asa na pa diri sa ubos? Bapak dili entrance sa Manila. Unsa ni? Tanao basta ka mauna na siya yung video. Hala. Pag-set up ta diha oh. Saan nilang check ka diri dikit. Musulod ta diri. Na sila yung mga pure mango juice. Fresh kuan, may mga gulay-gulay. Fresh from farm. Sila shop, mo nilang shop diri. Mga gulay. Dine shop dito. Pwede po ka mag-order diri o diri pa. Sila yung mga shop diri ilahang shop. Di, kaman na ilang shop diri ba? Oh, shop. Diri ka magkanang diri siya. Gwapo dira. Sige, magbaba niya, magbaba. Say tawag diha yan. Okay. Ay bar of wine. Bar of wine. Basta ano something, mao na sige check na diri. Bar of wine kuno. Okay. Magdami. Diri pagkadaghan og wine. Tunggaon ni unsa ni? Kani is lumboy wine. Kini siya mangustin wine. Dara. Mango wine. Mango wine. Ay. Mango wine din kani langka wine. Pak langka wine. Ini siya guyabano wine. Dili na gipangwa ang kanang ilang mga flavor dili mo ipangwa sa mga pangalan sa mga room nila dito tong nato ta sa wine pool. Alam sa ni dako lagi kay siya. Idaw ni. What is this? Wine? Hala di nako malitok. Sa tea, mga girls, face. Agoy bayot di malitok oy. Hinampak. Sabi dito litukon ay kay ma-stress atong kiwangs. Basta kay na siya, basta dili na siya dapita. Oh, sure mga kuan diri ang side. Diri. Mangukay ta sila mga wine diri. Ay sus may Ginoo ko. Masala dito tang kuliran. Ay sus Ginoo ko diha. Uy daon sa diha. Basta diraw diri. Ako gita diri. Ginoo ko mo jud ko nila diri. Una ako sila mga wine gyapon diri oh. Sama ni napo day sila yung mga anak diri apo der San Miguel abi na ko wine lang napo day mga San Miguel der Tanduay ay kani Wine Woods Apo o ilaha jud ni diri mangosteen red wine kani
Camus Napoleon Extra. Or Camus Napoleon Extra. Kuya, mango wine. Chak. Mango wine. Kuya, ani, tanawa gud siya, Hala, kasi pamurga ko. Tahitian noni liquid dietary supplement. Ay, dietary supplement. Liver, olive oil, the olive. Ano kuya kay siya, Nadi ani-ani no. Bugat ra ba kay siya? Oil, the olive, dish extra, premier. Dao, basta anak siya, di siya basahon. Ano, nasamot, di mabasa, o dara, buang, di mabasa. Ako na lang, ako nang gipaatubang, kaya di man ko kabalo sa pagbasa, di daon. Labad-labaron pag yung na-stress ko sa pagbasa. Ginuo ko. Bear Republic, sparkling red grape. Ay, dara, Bear Republic, sparkling red grape drink. Non-alcoholic. Di siya alcoholic na. Di ana? Di alcoholic. Basta kaingon siya, non-alcoholic man daw. So, di ni ka di ni siguro ni makahubog kaya may alcohol, non-alcoholic man daw. O basta kay, mauna na. Mao din gitawag, mao din giingon. Mao din na ay nakabutang diri 9. Kay 9 types of wine siguro na ilang gibutang dira. Kana 9. So, yanong 9 man na siya, sir? 9 kakuan? 9 kinds. O, di ay. 9 kinds lagi bantog 9 nakabutang 9. Diri po, ano po man niya, daghan man sila. Ay, kanila siguro pinaka-highlight. Ito. Pinaka-kani, kana siya, Hongtong. Daoy, di masabtan. Basta Hongtong, baka masabtan. Saan siya? Samot, di masabtan. O, dara. Ang 2 kinds of mga kakaiba na wine nila. Anak daw ko, Aurahan diri nga side be. Ay, likod ay ang nakita. Agoy, ginoo ko nagkabilat-bilat naman taan. Okay, hi, pak the turns. Sige ra, ako rin iana sa mga beauty rin. Ang mga view, Shalan kailan siya? Sa chandelier? Chandelier. Basta na dira sa lamin. Daoy. Na-stress akong kiwong sa chandelier. Labas. Pak. Lami pa jud kayo ilahang music, magsagay-sagay ka siya. Na sila maglingkod-lingkod ka diha. Okay. The CR. Ni diri ilahang CR. Femis pang babae, and then hemis pang lalaki. Ubos na. One ko, ang style ako. Magpababa ko. Picturean Sa pa ka. Pindas bar. Ay, napa de bar dito sa first bar diri at magadto. Mo ni siya ang happy hour. Kasi isa ka tawag ani square, ay isa ka ni triangle. Ay. Happy hour ka dali, pwede ko dali mag-ngisi-ngisi. Kaya happy hour, pwede ko dali magtambling-tambling Kasi hindi ko sa buot no, kaya sa malipayon ko. Balag mabubuang. Malipayon ko sila, kaya mabayaran sila. Happy hour diha. Hindi ko day buko. Dili ko. Buko man na. Wala na may buko sa tumoy. Ay, ano na lang, nakato na lang. Para na di katumarin na. Harina na lang. Dara, basahan na lang ninyo, kay harang kapino, wine improves with age. I improve with wine. Kuya, wasad, napadiri, napay-check ka diri, check ka ani nila diri, masabtan. Chatikiyo, loko chichu, ala, patay. Chatikiyo, chulo, di na masabtan. Samot. Wala na, day. Kukuan, day. So, ako na lang, ipiso pa, kung ako na lang. Tumaba na lang, Wala ko na lang diretso. Sumsum. Ay lang na sumsum. Bro, sumsum sa lubot. Ay, birthday, hindi sumsum sa wine. Courthouse. Hindi lagi na Sumsum sa wine. Sa wine. Siya. Sumsum sa wine. Court ang tawag. Wala mangguna sa laing nasod, mangguna. Wala sa laing nasod. Tunga ba nang naadias tunga day, kana tunga ba day?
Oh, suyo pa. Yeah. Suyo pa, day, suyo pa. Oh, ana. Oh, kasi kana mo ipisi niya tungaba. Oh, ala nga. Nya pagon. Oh. Okay, class. Okay, class, kami now candies. 10 benefits of red wine. Rich in the diuretic priority. Kami now class. Yung sana. Boost resistant to allergy. Help prevent diabetes and hypertension. Boost resistant. Saba class. Paminaw kay teacher. Beneficial and slowing down the aging process. Reduce risk of gallstones and kidney stones. Sama. Kaya nag-discuss. Sorry ba? Reduce risk of dementia and Alzheimer's disease. Bayot. And most of all, prevents cancer and heart disease. Naapa dyan isa. Unsa? Pagpagwapa. Dili. Pagpagwapa sa imong na? Saan? Kabalo ka unsa. Saan? Prevents heartbroken. Ah! Wood apple mangosteen red wine. Yeah, introducing the Balo ko para di na ka ma-mess up. Wood apple mangosteen red wine. Siya ka din ha. Check ka. Uy, huwag ka Siya na siya yun. Tanong. Uy, mag-side view ka, Wood. Mag-side view ka. Haha, ang ilong mo. Imported wine. Ano siya mga imported wine sa sulod. Gipang kulong kay imported na mga wine bayot. The imported wine din na isa-isahon o nasa sulod basta umaw na siya o di ba dili familiar sa Pilipinas. O the color of wines. Mga different colors of wines. Ako na ibalan kay white o red wines ra gid ay tus na pa dai laing color. Mura siya ka ng date ang dating. Date ang dating. date ang dating tanawar gud diri. Oo, fuck. Date ang dating. Oh, na siya yung mga kanang kaunanan. Dining more on diri is food. Diri mga food dito sa first ganais mga wine. Diri makita ang mga food. Okay. Mga food. Snapod sila diri mini stage. Picture taking. Love. Dara, pwede ka diha mag-relax. Okay? Sure. Wine. Mga food warmer. Lamig ka ang music. Kasi pag nakaka-partner ho din sa harding hands, DIGOS. Yung ko dahin mo dari sa holding hands, mina mo music. Ding ko din sa love. Love. Gugma ang dating ring nga side. Okay. Naikarahay. Swimming pool na karahay. Wine pool. Madto ko sa wine pool. Mas kaya no sa nang check sa wine pool no. Check sa wine pool. Oni dire ilang portion sa wine pool. Nasyay pinya wine, guyabano wine, fire. Kung gusto mo mag-bonfire. There. This wine pool. Hala na apo day sila diri rambutan wine. Guava wine. Okay. Ano siyang entrance pa dulong sa wine pool. So, mauni ilahang swimming pool wine. Wine pool.
Para oh. Wine pool. Wow. Ito na siya bonfire. Ano ba siya? Hello. Ano yung wine pool? Red ang color. There is tank. Wine pool. May ilang wine pool din. Aray. Ito siya, ang wine pool. Saka na ako pabalikikan ko sa wine pool. Ay. Tambis wine. Ilang mga room dire kay mga pangalan sa prutas din with wine. Lumboy wine. There oh. Mangustin wine. White wine varieties and red wine varieties. Magbayad na daw siya. Di ba siya, magod na siya lang. Si Basya. Madato ka na eh. Madato ko mag-subscribe ko. Ay, Jace, umar na ana. Yes. Bisaya ka ma'am. Oh, Inday Bisaya. Siya, subscribe. Watch my video. Laag-laag na ko ang content. Bisaya. Oh. Si Inday Bisaya. Ya Britannia Island kay adto na mi oy. Hey, Wine Woods Apo. Bye. Thank you. Bye, Wine Woods Apo. Thank you for watching.